Atong ihatag ang pinakadabis na tong pagdaig sa tungbuhi nga Dios. Hallelujah. Halina't purihin ang Diyos, pagpapala niya sa atin ay lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina, siya ay pasalamatan. Halina't purihin ang Diyos. Pagpapala niya sa atin ay lubos-lubos. Makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina, siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos, ilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Halina't purihin ang Diyos, halina't purihin ang Diyos. Hallelujah! Pagpapala niya sa atin ay lubos-lubos. Makapangyarihan nga Diyos, makapangyarihan, siya sa atin ay nagmamahal. Halina, siya ay pasalamatan. Dakilang Diyos at Panginoon, maghari ka sa lahat ng panahon. Ang ngalan mo ay luwalhatiin, ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Ikaw lamang ang sasambahin. Yes, hallelujah! Ikaw lamang ang among simbahon o Diyos. May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Hallelujah! May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri ay awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. May galak, may saya, may galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos. Sapagkat hirap ng puso ay naglalaho. May awit, may sayaw, at papuri para sa Diyos, na hatid ng pusong pinagpala niyang lubos. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal.
Kaya ang awit ng papuri ay awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan. Handog niya ay kagalakan. Handog niya ay kalakasan. Sa bawat pusong napapagal. Yes, hallelujah! Awit ng pasasalamat at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Ay para lang sa Kanya. Ay para lang sa Kanya. Yes, hallelujah! Glory to God, para lang sa iyo ang lahat na papuri at pagsamba at pasasalamat. Tungod kaya mong gila, O Diyos, ikaw ang tinubdan nining tanan. Ikaw ang tagiya sa among mga kinabuhi. Ikaw nagabuhat sa langit ug sa yuta, O Diyos. Ang tanang mga butang nga mong nakita, O God. Ikaw nagamugna nining tanan, pinagi sa mo mga pulong. Kahibulungan o milagroso kang O Diyos. Walay sama kami mo, Diyos. Hallelujah. Wala gay makatandi sa imong pagkahalangdon o pagkagamhanan, O Diyos. Bisan pa man ini mga butang ining kalibutan, O Diyos. Kakawangan lamang. Apan diha sa mga butang nga langit nun, wala gayoy katapusan. Hallelujah. Amo gayong tinguhaon, O Diyos, ang mga langit ng mga butang. Tungod kay aduna kini katapusan, O Diyos. Aduna, walay katapusan gayud kini. Diha kami mo ang mga butang nga langit mo, O Diyos. Hallelujah. Continue to worship the Lord. Hallelujah. I worship you, Jesus. Mag-unis man ang mga katigayunan. Kung mawala ka sa akong kiliran. Mag-unsa man ang kaanyag. Mag-unsa man ang kaanyag ning kalibutan. Kung ikaw, O Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, gikinahanglan ka. Di ko'y gabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, igugma ka. Kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi ko. Sa makausapan, mag-unsa man ang mga katigayunan. Kung mawala ka sa akong kiniran. Magunsa man ang kaanyag ning kalibutan. Kung ikaw, O Diyos, di ko makauban. Labaw sa tanang butang, labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka. Di ko'y gabaylo ang presensya mo. Labaw sa tanang butang, gihigugma ka. Kay ikaw, Ginoo, ang kinabuhi
sulti sa pangbuhi nga Dios. Kalinaw ko sa kanunay, dalampanan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, ikaw ang kalipay ko, ikaw lang ang kalipay ko, ikaw lang ang kaligon ko, O Diyos. O Diyos, kalinaw ko sa kanunay, kalinaw ko sa kanunay, kadangpan ko sa kanunay, O Diyos. O Diyos, labaw sa tanang butang, ikinahanglan ka. Yes, Lord, hallelujah. Gabaylo ang presensya mo, labaw sa tanang butang, higugma ka, O Diyos, higugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko. Labaw sa tanang butang, labaw sa tanang butang, hinahanglan ka, di ko'y gabaylo. Yes, Lord, diligid na mo'y kawaylo ang imong presensya, O Diyos. Maho sa tanang butang, gihigugma ka, kay ikaw Ginoo ang kinabuhi ko, ang kinabuhi ko, ang kinabuhi ko. Yes, Lord, ikaw nga mong kinabuhi, O Diyos. Aniya kami, O Diyos, nining kalibutan, tungod aduna kay purpose sa matagusa ka na, O Diyos. Hallelujah. Ikaw ang mong alagaran o pasilunggan. Hallelujah, Lord. Diha kanimo, O Diyos, aduna kami kalipay. Diha kanimo, O Diyos, aduna kami kalig-on. Aduna kami kadangpan nga gamahanin nga Diyos. Diha kanimo, aduna kami kalinaw, O Diyos. Wala na gayud kami pangitaon pa, O Diyos. Diha kanimo, ana-ana ang tanan. Diha kanimo, aduna gayud kami katagbawan, O Diyos. Diha sa imong presensya, aduna jud katagbawan, ug amo gayud kining tinguhaon, O Diyos, sa matag adlaw. Nga mupuyo gayud kami diha sa imong presensya, O Diyos. Kay diha kanimo aduna gayud kami katagbawan. Hallelujah. Angayon gayud ka namo nga pasidunggan, O Diyos. Oh, we worship you, Lord. We worship you, Father. Hallelujah. Ang angayan Ginoo, ikaw ra gayud nga modawat sa tanan namong mga pagdaig, tanan namong pagpasalamat. Yes, Jesus. Hallelujah. Oh, talagang ka, O Diyos. Ang angayan Ginoo, ikaw ra nga mudawat sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos. Ikaw lamang ang Diyos nga dunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami musangpit. Ang angayan Ginoo, ikaw ra. Ang angayan Ginoo, ikaw ra. Yes, Lord, hallelujah. Nga mudawat
sa among pagsimba. Ikaw lamang ang Diyos nga adunay gugmang hingpit. Kanimo lamang kami mosangpit. Ginoo, ikaw na ang kaluwasan. Yes, Lord, ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra ang bantugan. Ginoo, ikaw ra. Yes, Lord. Sa bisan nun sa labaw ka sa tanan, ikaw ang nagmugna. Ikaw ang nagmugna, nining langit ug yuta. Ang bantugan, Ginoo, ikaw ra. Yes, hallelujah. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Ikaw ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain nga handumon kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, ikaw ra ang kaluwasan. Yes, hallelujah. Ang dalan ug ang kamatuoran. Walay lain na handumon kung dili ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Ginoo, Ginoo, ikaw ra. Yes, hallelujah. Hallelujah, Lord. Ikaw gayud ang kamatuoran, ang dalan sa kinabuhi, O Diyos. Wala na lain nga pangalan kundi si Ginoong Hesukristo lamang. Hallelujah. Ikaw ang gamhanan ug bantugan nga Dios. Ikaw nagabuhat sa langit ug sa yuta. Walay makakumpara kanimo, Dios. Walay sama kanimo pagkagamhanan ug pagkakahibulungan, Dios. Dalaygon ka, O Dios, sa walay katapusan. Pakusog angayan gid ka namo nga pasidunggan, halaran sa tibok namong kinabuhi, O Dios. Tungod ka ikaw nagahatag ka namo kinabuhi, aron ikaw among pasidunggan ug alagaran, O Dios. Salamat, O Dios, sa dako nga pribilehiyo nga niya kami karon. Buhi malipayon madinaugon nga magapangalagad kanimo, nga nagaday kanimo tungod kay buhi ka nga Dios, na nagmadaugon ka nga Dios, ug kaming imo mga katawan, O Dios, magmadaugon usab nga magapangalagad kanimo nga malahutayon gayud taliwala sa mga kalisdanan, mga pagsulay. Ikaw magahatag ka namo og kalikon, ikaw magahatag ka namo kadaugan, O Dios, tungod kay nagasalig man kami sa gamhanan ug kahibulungan ug balaan nga pangalan nga mao si Ginoong Hesukristo. Hallelujah. Dalaygon ka, Amahan, sa walay katapusan. Kanimo lamang ang tanang dungog himaya, kadungganan, pagdayeg, pagpasalamat. Diha lamang sa gamhanan ug balaan nga pangalan nga mao si Ginoong Hesukristo. Ang tanan magaingunog. Amen. Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah, Lord. Amen. So, kasi muna igsoon na nagihangin, oh.
Hello. Okay, may buntag sa tanan, no? Di po na ko kawangan ng Ginoo sa kung kinabuhi sa tibok semana pag amuma sa Ginoo. Makita niya nato ang Ginoo buhi gud. Nagbantay gid ng Ginoo. Sa ako sa ato tanan. Salamat po sa Ginoo sa kinabuhi. Pagmamano ng Ginoo. Kadayon niya ang eksportasyon kinabuhi sa pagpangitid po pangalagad sa trabaho, sa pamilya. Sa pagsundo ko ni Brother Given, no? Kada Domingo din si Brother Given sundo ito kay dito. Salamat po sa Ginoo kay namayo ang Ginoo. Salamat po sa Ginoo sa tibok semana, ulan-ulan. Ato sa mga mabikil ng gamay mo baha. No, lalo na po muawasan na po sa day. No, pasalamat ko sa Ginoo kay wala dili tugot ba kay asol kay na magbaha oy kay mag kuan ka mga gamit hakuto mga say pangutang, no? Salamat ko sa Ginoo wala din na dayon. Mayo rin Ginoo. Balik na ko Maya. Amen. Salamat kayo ya sa mga pagpasalamat ya sa tumbuhi nga Dios. Ang Dios Gyud kanunay nagauban nga kanimo, nagaproteksyon. Abi na gyud sa imong pagkinabuhi. Isip sa kakistuhanon, sa gyud nagadasig na kanimo. Isa pa igsoon. Amen. Praise God. Hallelujah, praise the Lord. Mga pagdasig nako sa matag usa kanato pinaagi sa pulong sa Ginoo. Ato hinumduman ang pulong sa Ginoo diha sa Josue 1 bersikulo 9 nagaingon. Liguna ang imong kaugalingon ug pagmaisog, ayaw kahadlok ni kaluya. Kay ako ang imong Ginoo nga imong Dios magauban kanunay kanimo bisan asa ka. Glory to God. So pasalamat ko og dako sa Ginoo. Tungod kay ang Ginoo gyud ako napamatud-an sa kanunay nga siya gayud ang nagalig-on kanunay kanako. Luyo sa mga pagsulay sa mga balatian, wala nato ikahadlok, wala nato ikaluya. Tungod kay ang Ginoo ang nasayod sa tanan. Maayo man ang imong lawas og sa dili kung panahuna nga kuhao na sa Ginoo ang hinulaman tungod kay ang kinabuhi ipiyal man lang ni kanato wa gyud tay mahimo. Mauna nga ato lang gyud barugan ang pulong sa Ginoo. Ato pasalamatan kanunay ang Ginoo nga siya mooy naghatag kanatong kalig-on nga magmaisog ta nga makigharong sa unsamang mga pagsulay nga gisamon kanato. Tungod kay kining mga pagsulay lumalabay lamang kini kung kini anaa kay paglaom diha sa Ginoo. So pasalamat ko sa Ginoo nga bisan pa man kanako mga bata nako magbadlong sila. Ultimo pagsilhig halos di na to nila paguniton og silhig kay lagi ko na ako'y gibati nya kanang matan-awan ko nila nga magguna ko sa kuan exercise lang na nako ila ko ginabadlong kay matud pa nila nga dili ra ba kung ikaw ra lagi ko no ang magbalatian apil ko no ang imong mga anak dili lang sa financial kundi ang pag-atiman ko diha sa imo ha. Ingon ako oo nahibalo ko. Salamat sa Ginoo nga mga concern mahigugmaon ang akong mga anak sa ako. Pero dako kong pagtuo sa Ginoo nga kita gihimo sa Ginoo nga templo sa Dios. Kita gitawag nga mga anak na sa Dios. Unya ug magpatalaw-talaw ta, magpaluya-luya ta. Kinsa may malipay mga igsoon, di ba ang kaaway? Mauna mga igsuon nga musukol ta bisan pag naatay balatian, dili nato pangun dayunan, dili nato panuntungod kay ang kaaway malipay. Mukatawa ang yawa, mukatawa ang kaaway, moingon nga pildido ng anak sa Ginoo, ingon templo sa Dios
Naa ang Diyos nagpuyo sa iyang kasing-kasing. Nganong nagpaluya-luya naman lagi ka. So ingon ana mga igsoon, ako gipasalamatan ang Ginoo nga bisan pa sa pisikal nga ingana kanang magturog-turog ko, pero nagapaningkamot ko dili pinaagi sa akong kaugalingon, kundi pinaagi sa tabang sa Ginoo. Tungod kay ang pulong sa Ginoo diha sa 1 Corinto 1:31 nagaingon, kung may magpasigarbo, ipasigarbo ang tanan, buhat sa Ginoo. Mao na niining takna sa kabuntagon, mapasigarbuhon ako sa buhat sa Ginoo sa akong kinabuhi. Dili lamang sa akong kinabuhi, kundili mga pag-challenge usab kaninyo mga igsoon, kundili sa atong kinabuhi nga magmalig-on lang gayud kita, magmaisugon lamang gayud kita sa pagpangalagad sa atong buhi nga Dios. Ang tanan kadungganan kay mayaan atong ginatugyan, pasalamat ngadto sa atong buhi nga Dios. Amen. Dalay ko na ang buhi na Diyos na intak na nagpasalamat ko sa Ginoo tungod kay still nagpadayon ang iyang pagkamayo sa matag usa nato kinabuhi. Bisan pa man nianing adlaw ihatagan jud ta niya og mayong panahon. Then ganinang buntag sa iyo kay ko nanawag ka Kevin na pastor kinsa may muwali ugma kay kuyawan ko ba siguro simba. Isa may umuwali karon pastor siya na umuwali. Noto na namalingki na lang pugog sa iyo kay para preparation para unya. Una nagpasalamat ko sa tumbuhin na Dios tungod kay padayon din siya nag-supply sa tanan namo panginhanglan. Amen. Sa dalagon ang Dios tungod kay bisan pa man sa mga bata, sa mga asawa na taga-adlaw nagalakaw siya gid ang naga-protection. Sa dako kay ko salamat sa tumbuhin na Dios sa mga butang na iyang gibuhat. Bisan pa man sa mga butang na dili nato makita, siya gid ang takos ug iyang pasalamatan sa matag adlaw na moabot sa atong kinabuhi. Amen. Tungod kay ang iyang gibuhat nga ni kanako dili gid kabayran. Usa dalay gyud na tumbuhin na Dios kanang walay katapusan. Amen. Praise God, salamat kayo sa atong mga kaigsunan, diin ni Barog, ni Bungat, o pagpasalamat, o pag-awhag, ang magpabilin, nga may sugon o barugan, ang atong nauptan nga paglawom o pagtuod sa atong buhay nga Diyos. Dalay ko ng buhay nga Diyos sa walay katapusan. O karon mga igsoon, mato na kita sa pagpamati sa pulong sa Diyos. Atong isintro atong una-una, labi na gid atong kasing-kasing ana sa pagpaminaw sa iyang mga pulong. Diin ang mga pulong sa Dios kini muni hinungdan aron makabaton kita kinabuhing walay katapusan. Mo na nga atong paminawon ug ato kini kinabuhi. Amen. Ay sumala pa sa pulong sa Dios ang nahigugma kaniya magatuman gyud sa iyang mga pulong. Munang maigsoon nga aduna kitay pag-respond sa mga pulong bilang kay pagpamati lang ta. So dalay ko ng buhay nga Dios nining kabuntagon. Ihatag na ako sa atong mga mulong kang Brother Kevin Maputo. Praise God, mga igsoon, hallelujah. Mayong buntag. Kapit na mo to. Hallelujah. Maayo bang Dios, mga igsoon? Amen. Sa tanang panahon, maayo ang Dios, mga igsoon, sa itong matag sa kinabuhi. Muna nga, ata karon nga kabuntagon, tungod kay ang pagkamaayo sa tumbuhi nga Dios sa kanunay, no, iyang gipakita nga ni kanato, mga igsoon. Amen? Hallelujah. So, tungod kay ako may gihatagag sa tong pastor no nga mawali na sad no sa iyong pulong. So tungod kay atong atong pastor naman ato mag Davao kay labot siya gyud doa magwali po siya dito. So salamat sa Ginoo no sa pribilehiyo nga gihatag ni kanako no maigsoon. So sa dipata mo ato sa mga pagpaminaw no sa pulong sa Ginoo.
magampo na kita atong duko atong ulo. Hallelujah, atong sintro atong kasing-kasing una-huna da sa tubig nga Dios. Hallelujah. Labing gamahanan ug mahigugmaon nga Dios. Lord, salamat kayo Ginoo. Niining kabuntagon nga imong gihatag sa matag usa. Salamat kay ikaw Dios nakiguban nga kanamo sa mong pagbiyahe nga ikaw nagasipti nga ni kanamo Lord, niabot kami nini nga dapit o Dios tungod sa imong gugma, sa imong pagkamaayo sa matag usa ng kinabuhi Ginoo. Salamat Lord, padayon ka nga magapamuhat sa matag usa ka kasing-kasing, matag usa ka kinabuhi Ginoo. Padayon ka mga pahinumdom nga ni kanamo Lord, nga sa among pag-alagad kinahanglan kayo o Dios nga magtinud-anay, maghigugmaay o Dios sa imong guluhaton ang panigiusa imong ipakita Lord sa matag usa ka kinabuhi Ginoo aron Lord nga ikaw among pasidunggan. Salamat Lord nga ni ana nga mga buhat namo o Dios nga ang panagiusa gayud Ginoo among gipakita Lord tungod kay alang kini sa imong kahimayaan Ginoo. Ug Lord, salamat sa matag usa ka kinabuhi nga niya karon o Dios nga panalanginan gayud nimo Ginoo ang madagusan namo kag kinabuhi Ginoo. Pinagi sa imong mga pulong Ginoong Dios. Hallelujah. Salamat Lord bisan pa man nga ni kanako o Dios samtang ako magasulti sa imong mga pulong karon. Lord, aside ka sa akong kaalam, aside ka sa akong kapasidad Lord God. Muna nga Lord nangay ko sa kaalam kahibalo gikan nga nagkanimo o Dios. Tungod kay wa ko'y mahimo kung wala ikaw o Dios nga magagiya sa akong mga ngabil o Dios aron sa pagsulti sa imong mga pulong Ginoo. Salamat Lord nga doon na kay pinasahi nga paghimuon, doon na kay pagabuhaton sa matag usa ng pagkinabuhi Ginoo, mga pagpahinumdom nga ni kanamo Lord God. Salamat Ginoo, dalaygon ka o Dios sa walay katapusan ng tanang dungog himaya, mga pagpasalamat among ginasalig diha kanimo o Dios, ginatugyan diha kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen. So, sa makausa, may buntag sa tanan. Hallelujah. So, una nga, sa tinuod lang may igsoon nga istorya. Pressure kayo kung una-una. Kaya lagi. Mga manundo pa sa mga kaubanan, no? Sa tinuod lang may igsoon sa katupag yung wibis gingnan ni pastor nga ako daw magwali. Ano ko si Kuya William day pastor. Nagpuan mo ko sa Eagles ba? Ako may nagsunglid ato nga sa satellite fellowship. So, mo to nga pressure kay kuna una. Nya na nga napay Bernice. Pero akong gitugyan sulti gyud ako sa Ginoo, wa gyud koy mahimo Lord kung wala ikaw. Ikaw na'y bahala ngani kanako. Nog kay nasayod sa akong sitwasyon, no? So mga igsoon, dalon ko kamo diri sa pulong sa Ginoo no, magsoon sa ikaduhang Tesalonica chapter 1, no? 3, no, hangtod sa unahan magsoon. Ang paghukom inigabot ni Kristo. Kung atong basahon diri magsoon, hallelujah. Mga igsoon kinahanglan nga sa tanang panahon magpasalamat kami sa Dios tungod kaninyo. Ana si Pablo, si Silas ug si Timoteo sa mga katawhan sa Tesalonica tungod sa ilang panagiusa, paghigugmaay diha sa pag-alagad sa tumoy nga Dios tungod kay hapit na gyud ang paghukom magson. Amen. Mo pa na kita magson. Amen. Nga ang mga alagad sa Ginoo kanunay gyud na sila nga ampo, no? Sa patag-usa na to ka kinabuhi sa mga katawhan nga gihatag sa Ginoo nga na kanila. Amen? Nga
unta nga kanunay gyud nga magmadisigon maligunon sa pag-alagad sa Ginoo tungod kay nini nga kalibutan na daghan gayoy mga tentasyon, mga problema, mga pagsulay nga mudangat, mga baratian man nagkalain-lain mga igsoon. Muna nga ang mga alagad sa Ginoo kanunay gyud nagampo sila mga igsoon. Nagpasalamat nga sa kadasigon kalipay sa pagbuhat sa buloton sa Ginoo. Muna nga gikalipanay gipasalamatan ni Pablo, ni Silas, ni Timothy alang sa mga katawhan sa Thessalonica. Muna nga maigsoon bisan asa patang simbahan nga tong mga ang mga alagad sa Ginoo kanunay gyud nga magaampo no ug nagpasalamat sa kanunay tungod kay iyang mga katawhan nagbanasigon no ug nakita nila ba nga ang imuhang kadasigon imong pagtuo sa Ginoo nagapadayon amen munang dakong kalipayan sa Ginoo sa mga alagad sa Ginoo labaw na sa atong buhi nga Dios mangson nga malipayon gid siya nga magasudong sa mga katawhan nga nagkadako ang pagtuo ang pagsalig nga na kaniya amen. So mosab na sa atong matag usa ka kinabuhi, no? Nga kinahanglan nga atong i-improve pagyud, no? Nga atong pagtuo, pag-ila nga na sa atong buhi nga Dios. Oh, angay gayud nga buhaton namo kini, no? Ingon si Pablo, si Silas ug si Timothy. Angay gayud nga buhaton namo kini kay ang inyong pagtuo nagtubo man, pag-ayo ug misamot usab kahugot ang inyong paghigugmaay. Oh? Misamot ang inyong pagtuo, misamot ang inyong paghigugmaay. Oh? Sa diha nga makita sa mga alagad sa Ginoo ang iyang mga gipangtudloan magigsoon, malipay na siya. Amen? Nga nagatubo gyud ang pagtuo, no? Amen. Ang pagsalig, ang paghigugma. Labi na sa mga bluhaton magigsoon. Amen? Nga mga na nagapadayon kita ni nga urasa, no? Gani ingon ni pastor ni ang among sangol gini dansoy kay pastor man gyud. Tawag siya sa kog pastor. Mutawag ko siya pastor. No? Muna mong among sangod dire so muna nga nitawag sa sako agin sa namugwali tawag sa ganina. Ako so muna nga salamat sa Ginoo no. Pribilehiyo nga ingata kanako. Tungod kay ang alagad sa Ginoo nakita niya nga ng himot ang kasaligan no. Hallelujah. Mga igsoon dire po ko na dasig yung maayong mga igsoon nang magkasulti na ko sa daghang tao ano ba no so tungod sa alagad sa Ginoo nga nagatudlo nga ni kanamo mga Bible study puli-puli mi nga magawali muna nga nahimo ming galimito da sa tumbuhi nga Dios nga makatindog na usab muna nga dili sa mahadlok nga mulakaw no tungod kay naman sa bilin no may igsoon nga bisan og dili nga anak ka mayo na muwali so nasaydo ang Ginoo no sa matag usab nato kasing-kasing yung saya ang atong sulod. Amen. Di lamang kaingana nga maayo ta mo istorya. Maayo ta mo wali pananggilantaw sa Ginoo magsuon nga atong matag usa ka kasing-kasing. Amen. Hallelujah. Mura gyud na mo ginay pangita sa Ginoo. No? Muna nga dili gyud siya mo mahadlok kung nasa nay mo invite sa iya ha. Asa man nga dapit makalakaw gyud siya. No? Sa una wala gyud dili gyud siya kalakaw. Una nga nakita niya nga ang iyang mga tinun-an no
naga-improve, so muna nga makalakaw na gid siya. Kaya daghan mo kayo mag-invite siya ha, ana nga magpawalihon siya ditong dapita. Mga listeners niya sa Eagles. Muna nga salamat sa Ginoo nga kami nahimo pong kabahin, no? Nahimo pong galamiton diri sa buluhaton sa Ginoo. So magpadayon ta magsuon. Hallelujah. No, angay gayud nga buhaton namo kini ang pagpasalamat sa imong katawhan. Kay inyong pagtuo nagtubo man pag-ayo ug misamot usab ang kahugot ang inyong paghigugmaay. No? Hallelujah. Busa kamo gipasigarbo namo sa mga simbahan sa Dios, no? Tungod sa inyong paglahutay o pagtuo taliwala sa tanang paglutos ug mga pag-antos. Amen? Tinuod ko na mga igsoon nga dunagay mga paglutos, mga pag-antos, no? Sa matag usa na to kakinabuhi. Nagkalain-lain gayud mga igsoon atong mga sitwasyon sa kinabuhi mga igsoon. Muna nga sa atong matag usa ka kinabuhi mapasalamaton gyud ta nga ang Dios nagatudlo nga ni kanato dili lang kay atong alagad sa Ginoo, no? Tungod kay gigamit lang sila. Pero tungod kay nakasabot ta sa pulong sa Ginoo muna nga nag-improve ang atong pagtuo, pagigugma, no? Taliwala sa mga paglutos, pag-antos sa kinabuhi. Nakabarog gyud ta nga lig-on. Amen? Diya sa nga tubangan nakapadayon ta sa atong pag-alaga diya sa atong mga Dios. Tungod kay nining kalibutan na daghan kaayo mga pagsulay. Ang kaaway nga ni kanato tungod kay gusto niya nga malaglab sad ta. No? Pero nakita sa Ginoo nga atong matag usa ka kasing-kasing. Nakita niya nga kanabang sa kadaghag pagsulay nag malahutayon gud Hinoon nabanasigon na Hinoon muna ang gusto sa Ginoo nga mahitabo sa matag usa na to kag kinabuhi. Amen. Nga kanang damorta nga buduol nga na kaniya tungod sa mga pagsulay, mga pag-antos. Duol kita sa Ginoo tungod kay dako ang atong buhi nga Dios. Kasaligan siya nga mutubag gayud sa atong mga pag-ampo, mga paghangyo sa atong pagduol nga na kaniya. Nagyud siya mga paminaw o nasayod gid siya sa tanan natong panginahanglan magsuon, no? Kini maoy kamatuoran sa matarong hukom sa Dios nga nahimo ninyong tako sa iyang gingharian nga tungod niini nagantos kamo, oh? Muna mga igsoon but pasabot nga atog yung pasano ng atong mga cross mga igsoon. Amen. Mga pagsulay, mga paglutos, pagantos, no? Tungod kay gihimo sa atong buhi nga Dios Ginoong Hesukristo yang gipas-an yang cross mga igsoon nga alang unta nga ni kanato ang kamatayon. Amen. Aron nga kita makabaton og kinabuhing walay katapusan mga igsoon tungod sa iyahang pagpakamatay, no? Dito sa krus sa Kalbaryo. Yang gidawat ang tanan mga igsoon aron nga kita makabaton sa kinabuhing dayon mga igsoon. So muna no mga igsoon nga atong dawaton kung unsa man ang moabot nga ni kanato mga pag-antos, paglutos sa matag usa ka kinabuhi tungod kay usay sukdon ta sa atong buhi nga Dios, no? Sukdon ta kung unsa kita kalig-on nga na kaniya, no? Tagaan tag pagsulay problema, maglatian
Gani ka Ate Ilsa. Salamat sa Ginoo. I-bless ko sa iyong kinabuhi. Ang kadako sa iyang pagtuo, pagsalig niya sa tubong nga Dios. Musab nga na kita usab ang igsoon. Amen. Nga atong padakon gyud ang atong pagtuo diha sa tubong nga Dios. Hallelujah. Tungod kay gusto sa Ginoo nga kita matay tinuuhon nga na kaniya. Amen. Hallelujah. So padayon ta maigsoon. Buhaton sa Dios ang matarong. Pantoson niya kadtong nagpaantos kaninyo. O papahulayon kamo. Nagantos ingon man. O papahulayon kamong nagantos ingon man usab kami. Ingon si Apostol Pablo. Diri anong magsuon Silas si Timoteo. Ang ilang gimin din niya magsuon, ang ilang kinabuhi. No? O papahulayon kamong nagantos ingon man kami. Muna nang magsuon. Sa kadaghang pagsulay sa kinabuhi. Sa diha nga mobalik atong nga Dios magsuon. Makapahulay kita. Amen? Diha sa iyang presensya, sa iyang himaya maigsoon. Hallelujah. Ingon man ang mga alagad sa Ginoo. Amen? Nga naningkamot gayud sa pag-study, no? Sa pagbuhat sa bulaton, Bible study, unsay mga pamaagi aron nga ang iyang mga katawhan, iyang mga karnero magapadayon ang pagtuo, magatubo ang pagtuo diya sa tubong nga Dios. Muna nga pa magapahulay na sila magsoon sa pagbalik sa tubong nga Dios. Amen. Hallelujah. Kitang tanan nga nangalagad diha sa tumbuhi nga Dios makapahulay na gayud magsoon, no? Hallelujah. Tungod kay wala nay kakapoy, wala nay pag-antos dito sa langit. Amen. Lunlon kalipay, no? Ang atong mahiaguman ditong napita migsoon. Hallelujah. Muna nga kitang tanan padayon gyud nga mualagad, no? Padayon ta nga musimba nga na sa tumbing nga Dios. Kung doon na may kalahuyahon, magsoon. Ato ka ng pulihan sa kadasig, magsoon. Atong hinumduman ang mga pulong, mga mensahe sa Dios nga ni kanato magsoon. Kung unsa gayud ang iyang mga pagdasig nga ni kanato tungod kay ang pulong sa Ginoo magsoon kanunay kini nga nagadasig nagapalig-on nga ni kanato magsoon. Aron nga kita mahimong takos diya sa iyang tubangan sa iyong pagbalik mahimo tang angayan, no? Diya sa iyong tubangan na muatubang. Hallelujah. Okay, padayon ta. Buhaton niya kini inigbalik sa Ginoong Hesus gikan sa langit. Kinuyugan sa iyang gamhanang mga anghel. Ang pagbalik sa Ginoo. No? Kinuyugan sa iyang gamhanang mga anghel mga igsoon. Muani siya uban sa nagdilaab nga kalayo aron sa pagsilot ni adtong wala muila sa Dios ug ni adtong wala muila umudawat sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Oh? Amen. Muna mga igsoon. Sa pasalamatan nato ang buhay nga Dios mga igsoon nga kanang nakailag kita sa yaha. Amen. Muna atong dako nga pasalamatan diha sa tumboy nga Dios. Tungod sa iyang mga alagad mga igsoon nahimo kitang nag-alagad na usab sa tumboy nga Dios karon nga panahon migsoon. Amen. Ug kita na usab ang paggagamiton sa tumboy nga Dios migsoon aron nga musulti sa kamatauran mga igsoon nga ang kaluwasan ang pagtuo nato pagdawat diha kang Ginoong Hesukristo mga igsoon sa atong matag usa ka kinabuhi nga isip nga personal nga manuluwas sa matag usa nato ka kinabuhi. Amen. Hallelujah. Muna no mga igsoon
atong pasalamatan atong buhi nga Dios nga gipili dayta niya. Amen. Hallelujah. Ug nakailat nga na kaniya. Amen. Tungod sa iyang pulong ato siyang nailhan kung unsa siya ka may gugmaon nga ni kanato. Bisan sa kadako atong sala nga nahimo kaniadto. Panang Dios andam gayud nga mudawat sa iyang mga kaanakan mga igsoon tungod sa iyang dakong gugma nga ni kanato. Wala man siya man dinhi sa mga matarong kundi sa mga makasasala mga igsoon. No? Muna gikan ta sa pagpakasala. Sa diha nga atong na-encounter si Jesus Christ atong kinabuhi. Ato siyang nailhan tungod sa mga alagad sa Ginoo nga gigamit niya aron nga musulti nga ni kanato. Nakabatuntag kinabuhing walay katapusan may igsoon. Atur kining nadawat. Amen. Tungod kay gidawat man nato siya sa atong kinabuhi. Ug tungod kay kung wala ang pulong may igsoon, walay magsulti niini may igsoon. Wala gyud kaluwasan. Amen. Bisan og doon na ay mga pulong sa Ginoo apan dili ka mosulti. Unsaon pagkaluwas sa tao may igsoon. Amen. Hallelujah. So nakoy pagbasahon diri no may igsoon. Pulong sa Ginoo. Okay. Sa Roma Gis Migson. Oh, ingon din maluwas ka Gis 9. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo og sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Oh? Muna nang mga igsoon. Hallelujah. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo og sa kinasingkasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Tungod kay ang pagkabanhaw mo gayud ang nagahatag natog paglaom magigsoon. Amen? Kung wala siya mabanhaw magigsoon, wala gyud ay paglaom magigsoon. Amen? Kanatong gihimo karon, walay kapuslanan magigsoon. Amen? Sig nangugat pa ang mga alagad sa Ginoo, mga liog tungod sa ilang pagwali. Pero tungod kay wala mabanhaw, walay paglaom magigsoon. Amen? Muna nga tungod sa pagabanhaw ni Ginoong Hesus. Mo kini atong paglaom magsoon, no? Nga gihatag sa atong mga Dios. Hallelujah. Padayon ta ni magsoon sa 11 ay sa Gis gihimo kitang matarong sa Dios kay nagtuo man kita sa kinisingkasing og naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nagingon ang nagtuo kaniya dili gayud maulawan. Amen? Muna nga di gyud ta maulawan magsoon. Sa atong pag-alagad karon sa Ginoo. Nasayod ta nga tinuod kini atong gialagaran nga Dios. Amen? Hallelujah. Ug dili gyud ta maulawan pag-abot sa pagbalik sa tumboy nga Dios migsoon. Amen? Tungod kay atong gisunod no ang pulong sa Ginoo. Ang pagtuo nato nagataas nga atong paghigugma diha kaniya. Mainiton pagyud magigsoon. Amen? Hallelujah. So padayon ta magigsoon. Hallelujah. Sa pulong sa Ginoo. Maganto sila sa silot ang mga katawhan no nga wala gayud mo tuo nga na sa tumbong nga Dios nga sa iyang pagbalik maigsoon no
atong basahon kini nga muanhi siya uban sa nagdilaab nga kalayo sa utso aron sa pagsilot ni atong wala muila sa Dios ug ni atong wala mudawat sa maayong balita may tungod sa Ginoong Hesus. Oh? Silutan mga igsoon sa nagdilaab nga kalayo mga igsoon. Hallelujah. Muna nga dili na tutugutan mga igsoon ang mga pagsulay nga mo pawala nga ni kanato sa tong pag-alagad sa Ginoo. Amen. Kung dili ang mga pagsulay atong Hinoon nga isipon nga kini nagapalig-on nga ni kanato. Amen. Hallelujah. Tungod kay saad niya nga siya mutabang nga ni kanato maigsoon. Muna nga malig-unon ta nga matubang sa mga pagsulay, mga problema. Tungod kay dako atong Dios gamahanan siya nga mo tabang nga ni kanato maigsoon. Amen. Hallelujah. Maganto sila sa silot nga mao ang walay katapusang pagkalaglag ug ipahilayo sila gikan sa presensya sa Ginoo ug sa iyang mahimayaong gahom. Mo na mga igsoon. Sa atong kinabuhi mga igsoon, dili gyud nato hatagag kini bang luna ang kaaway mga igsoon. Amen. Nga mahimutang pildido mga igsoon na may mga panahon nga usahay magkamali ta atong buhi nga Dios mahigugmaon kay siya mga igsoon nga di kanato mga igsoon. Amen. Tungod kay dili gyud ta perpekto mga igsoon, ang perpekto lamang gayud si Ginoong Hesus mga igsoon. Amen. Muna nga sa atong pagpanulti usahay mapakyas ta sa atong pagbuhat ana ba nga sa atong paglihok nga wala na din nagapanalangin sa uban. Muna na mga igsoon, pero ang Dios may gugmaon kay ngani kanato mga igsoon. Muna nga doon na gito'y paglaom nga atong mapaabot diya sa tabong nga Dios mga igsoon. O ligunon kita niya kanunay. Amen. Pinagi sa mga pulong. Hallelujah. So padayon ta mga igsoon, mahitabo kini inig abot niya ni atong adlaw aron madawat sa pagday gikan sa iyang katawhan. Og sa pasidungog gikan sa tanan nga nagatuo. Manon magson. Mahitabo kini inig abot niya ni atong adlaw aron pagdawat sa pagday gikan sa iyang katawhan og sa pasidungog gikan sa tanan nga nagtuo. Kamo usab mahiuban kanila kay nagtuo man kamo sa mensahe nga among gisangyaw kaninyo. Oh? Muna na mga igsoon, ingon pa nila Apostol Pablo. Dini nga pulong mga igsoon, mensahe. Kinahanglan yun ay nga musangyaw kita mga igsoon. Amen? Kinahanglan yun ay. Kaya kini mga tawhan na sa Thessalonica, kung wala pa si Pablo, si Silas, si Timoteo, wala pa sila sangya ditong dapita mga igsoon. Wala gyud nay kaluwasan, wala gyud nay sila kabati sa pulong sino. Dili sila, wala sila kaila kung kinsa si Jesus Christ mga igsoon. Amen. Muna nga ang kalaglagan, no? Sa Jesus mahitabo kini inagabot ni atong adlaw aron madawat sa pagday gikan sa iyang katawhan
ug sa pasidungog gikan sa tanang nagatuo. Sa tanang nagatuo. Kamo usab mahiuban kanila kay nagtuo man kamo sa mensahe nga among gisangyaw kaninyo. Kinahanglan gid ay. Hallelujah. Aron nga daghan pang mga katawhan od sa kalibutan, no? Nga mga baton pagyud sa kaluwasan may igsoon kinahanglan nga musulti na gyud ta. No, sa pulong sa Ginoo. Mao kini ang hinungdan nga kanunay kaming nagampo alang kaninyo. Kaya bigyan yung mga alagad sakripisyo. Aron nga mahimong ang ilang mga membro malaho tayon sa pag-alagad sa Ginoo nga ang ilang gipang wali mahimong kanunay nga magapahinumdum sa matag usa ka kinabuhi aron nga magatubo ang pagtuo pagsalig sa tubig nga Dios mahimo pag yung mga lig-unon kaliwala sa mga pagsulay ana gyud ang mga alagad sa Ginoo gani sa panahon sa prayer meeting nagyud ang mga paampuan daghan kayo no mga balatian man mga panginahanglan o kanang kadasig pagyud mo kanunay nga atong ginaampo sa Ginoo tungod kay gusto sa Ginoo nga kita kanunay gyud nga muduol nga na kaniya. Hallelujah. Ang mga alagad sa Ginoo kanunay ni nga nagaampo gayud nga ni kanato. Nga si Pulana, si Pulano padayon lang gyud nga mga lagad nta sa Ginoo. Sa sayang sitwasyon karon dagday mga pagsulay kinahanglan gyud nga ang pulong sa Ginoo kanunay magkapahinom nga na kanila muna no mga tinguha sa alagad sa Ginoo. Hallelujah. Muna nga doon nagyoy kanabang resulta mga igsoon. Amen? Nga mga pag-ampo sa alagad sa Ginoo kita nahimo tanggalin mo ito diya sa buluhaton sa Ginoo tungod sa mga pag-ampo sa mga alagad sa Ginoo nga kanang padayon gyud nga magatuo padayon nga pag-alagad sa Ginoo no taliwala sa daghang problema nga manglabay sa matag usa ka kinabuhi. Hallelujah. So padayon ta magsuon nangamuyo kami sa atong Dios nga himuon kamo niyang takos ug angayan takos niya basta na to pag-usab nangamuyo kami sa atong Dios nga himuon kamo niyang takos sa iyang pagtawag kaninyo hinaot unta nga pinaagi sa iyang gahom ihatag niya ang tanang maayo nga inyong gipangandoy o magbuhat kamo tungod sa inyong pagtuo. Muna mga igsoon. Mabuhat na to ang mga butang mga igsoon. No? Pinagi sa itong pagtuo sa mga Diyos mga igsoon. Ang tanan mahimo sa tumbuhi nga Diyos. Sa diha nga atong pagtuo dako kaayo sa Ginoo. Nga itong gipangandoy, gipangayo diya sa mga Diyos, iya ka ng pagkatubagon magigsoon. Amen? Hallelujah. Muna nga, diligid na magpawa sa paglaom magigsoon. Hallelujah. Ato lang yung padakon. Nga itong pagsalig diya sa mga Diyos. Tungod kay niining pagiha, ang ngalan sa atong Ginoong Hesus, mapasidunggan tungod kaninyo.
ang ngalan sa atong buhi nga Dios maigsoon, no? Mapasidunggan tungod nga ni sa atong kinabuhi maigsoon nga atong pagtuo. Nganong mapasidunggan siya? Tungod kay bisan sa daghang mga problema, mga pagsulay, nakabarog gyapon ta nga lig-on diha sa atong buhi nga Dios. Ang atong pagtuo nagmalahutayon gayud nga na sa iya. Amen? Amen. Muna nga mapasidunggan gud siya magsuon sa atong kinabuhi. Ngan tanang buhat sa kaaway sa atong matag usa ka kinabuhi. Dili gyud makahimo nga ni kanato sa pagtandog tungod kay ang Dios nagalig-on kanunay nga ni kanato migsoon. Nga atong pagtuo diha sa atong buhi nga Dios. Hallelujah, mo'y pinakaimportante nga butang sa matag usa nato ka kinabuhi. Hallelujah. Pagtuo, paghigugma nga na kaniya magsuon. Tungod kaninyo ako, tungod kaninyo o kamo tungod kay kaniya pinaagi sa grasya. Kung atong basahon magsuon, ining pagiha ang ngalan sa atong Ginoong Hesus mapasidunggan tungod kaninyo o kamo tungod kaniya. Muna magigsoon, mapasidunggan ang Dios tungod gani kanato og pinaagi sa grasya sa atong Ginoong, sa atong Dios ug sa Ginoong Hesukristo migsoon. Hallelujah. Ang grasya sa tumboy nga Dios migsoon, mao ang kaluwasan nga atong naangkon migsoon sa atong matag usa ka kinabuhi. Hallelujah. So, dalagon gayud ang Dios migsoon sa iyong mga pulong nga nagalig-on, nagapahinumdum kanunay nga ni kanato migsoon nga ang atong pagtuo, pagsalig, paghigugma ay sa matag usa. Kung doon na may naluya, dasigo na to. Amen. Amen? Tungod sa mga problema, tungod sa paglutos, kung kita nga lig-on, atong dasigon ang nagakaluya magsuon. Amen? Hallelujah. Tungod kay gibutang sa Ginoo sa atong kasing-kasing ang gugma. Amen? Kay makita man nato ang tao kung nabisay problema, doon na ba siya kabugaton. Mabati nato maigsoon mo nang kita atong himuon nga aron nga madasig sila, no? Mualagad pagbalik diha sa tubong nga Dios migsoon. Hallelujah. Nang ang pulong sa Dios migsoon kanunay lang gyud nato pahinumduman. Kanunay nato nga ikanibuhi sa matag adlaw aron nga kita mahimong malahutayon, malig-unon, mubarog diha sa atubangan sa tubong nga Dios sa diha nga siya mubalik na maigsoon. Amen? Hallelujah. Gusto lang gyud sa Ginoo nga kita matinuuhon lang gyud nga na kaniya. Uban ang atong gugma. Amen? Dalagyan gyud ang Dios maigsoon sa mga pulong. Hallelujah. Yes, Jesus. Atong pasalamatan atong mga Dios. Hallelujah. Yes, Lord. Salamat, Lord, sa kaluwasan nga imong gihatag sa matag usa namo ka kinabuhi. Salamat, Ginoong Dios, sa kalig-on pinagi sa imong mga pulong. Salamat, Ginoong Dios, nga kami imong gipili aron mo alagad nga na kanimo, Ginoo. Hallelujah. Salamat, Lord, nga kaniadto naglunang kami sa kasaypanan sa sala, Ginoo.
apan sa dako nimong gugma o Dios sa matag usa namo ka kinabuhi. Nakabaton kami sa kaluwasan gikan nga na kanimo Ginoo. Nga sa diya nga kami nagatuo, nagdawat nga na kanimo o Dios. Salamat Lord sa imong mga alagad Ginoo nga imong gigamit alang kanamo. Aron nga kami o Dios makabaton sa kaluwasan Ginoo. Hallelujah. Aron nga kami makailang nga na kanimo kung kinsa ka nga nahigugma nga ni kanamo o Dios. Ang tanan imong gihimo kasakitan, pagbugal-bugal Ginoo. Gipas-an nimo ang cross Lord. Nga daw di nakakadaog Ginoo apan Lord imo kining gihimo. Alang kanamo o Dios nga sa diya nga kami magtuo nga na kanimo. Makabaton gayud kami kagawasan. Kaluwasan o Dios. Hallelujah. Salamat Ginoo sa imong mga pulong nga nagapahinumdum nga ni kanamo Ginoo. Salamat sa dako gayud nimong gugma nga kanamo Ginoo. Tungod kay di ka gusto nga mawala kami nga na kanimo. Salamat Lord sa panahon ini nga mga panagtigom Ginoo. Nga padayon ka nga nagapahinumdum nga ni kanamo pinagi sa imong mga pulong kanunay ka nga pahimangno nga ni kanamo o Dios. Aron kami o Dios mahimong angayan ug takos Lord nga moatubang nga na kanimo o Dios. Hallelujah. Tungod sa imong mga pulong Ginoo nga magapahinumdum kanunay kanamo o Dios. Hallelujah. Salamat Lord sa matag usa. Nga matag usa ka kasing-kasing Ginoo imong gipanalanginan. Ang matag usa ka kinabuhi Ginoo imong gipahinumduman Ginoo. Aron nga makapadayon sa pag-alagad diha kanimo Ginoo. Lord, dalagon ka gayud o Dios sa walay katapusan. Ang tanang dungog himaya mga pagpasalamat among ginabalik diha kanimo lamang gayud o Dios. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Hallelujah. Atong palakpakan to ng Diyos. Hallelujah. Yes, Lord. Ako akong gihatag sa sunod na bahin. Okay, na-bless ba ta soon sa pulong sa Ginoo? Amen. Amen. Akong bahin sa ikapulo sa touch ng piring mga basa ko di sa 2 Korinto 9:6 city timani nga nagpugas og jutay mag-anid jutay apan ang magpugas og daghan mag-anid daghan usa kinahanglan nga magahatag ang matag sa sumala sa iyang gusto o dili magsubo o magunahuna nga ipugos yes kay ang Dios nahigugma sa malipayong hatag hatag sa kalipay hatag sa kalipay diha sa Ginoo hatag sa kalipay salamat Lord sa Ginoo salamat Lord dahil sa mga pwede nistubangan ikaw panalangin ni Ginoo salamat sa mga sa kasing-kasing naghatag ini thank you Lord sa pinataan Ginoo lagi ibalik Ginoo ang mga bahay Ginoo nagampo kami Lord piring kung panalangin ni Ginoo gamit kini Ginoo kini sa imong nga buluhaton ng Ginoo. O salamat Lord sa kamayo sa imong kinabuhi sa pulong dunggan Ginoo salamat sa imong alagan paggamit Ginoo sa
Salamat sa pulong Ginoo among nabati Ginoo. Among sa ipagawa namong Ginoo ang mga bahin Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa iyong pulong nagapinamdam ka namin Lord. Lord, salamat sa iyong gugma. Kita nimo Ginoo. Gamahanan Ginoo nagpalasa ka sa Diyos Ginoo sa mga gugma Ginoo. Salamat sa imong pulong Ginoo. Matinamanong sa mga kinabuhi Ginoo. Kaya kami Ginoo nagatigom, nagasimba din kami di kini mo Lord sa Espiritu sa motoran Ginoo. O dalagin ko Dios sa way katapusan sa ngalan ni Jesus. Amen. Praise God. Dalay ko ng buhay nga Dios maigsoon. So atong announcement, every Saturday 7 o'clock nagpadayon ang nagpadayon ang buluhaton diring dapita ang prayer meeting o puhon Domingo na pod kita kits. So dalay ko ng buhay nga Dios so gihatag nako sa mag-closing so musunod ang closing prayer. Praise God. Akong gihangyon tanan sa pagpanindog. Salamat sa kalampusan sa atong panimbahon nining kaadtuhon bisan pa man sa iyang mga pulong nga iyang gipadayag nining orasa. Hallelujah. Imo ang himaya o Dios ug ang kadungganan nimo ang tanan o Dios. Hallelujah. Imo ang himaya ug kadungganan ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daygon ko imo ang himaya ug kadungganan ipataas ang kamot sa pagsimba ngalan mo daygon ko gamanan ka milagroso ka nga Dios walay sama kanimo walay sama kanimo gamanan ka milagroso ka nga Dios walay sama kanimo walay sama kanimo gamanan ka nan ka milagroso ka nga Dios walay sama kanimo walay sama kanimo walay sama kanimo walay sama kanimo Dios walay sama ka nimo. Yes, God. Magampo ta. Dalaygon kanin kabuntagon o Dios. Salamat kayo sa mga pulong na among nadunggan Ginoo. Lord, salamat kayo sa mga words Ginoo na amo di magamit sa matag adlaw aw asa man kami magalakaw Ginoo na ang imong mga pulong Ginoo mao gid permi nga naasa mo hunahunag kasing-kasing Lord ug kini amo ang magamit ingon man sa pag-share nini mga pulong nimo Ginoo sa amo mga kaigsuonan na wala pa diha sa imuhang kiliran Ginoo Dios o nahilayo pag kanimo Ginoo. Lord, ikaw tisok silang hunahunag kasing-kasing sa maong gipugas ng mga pulong sa nagdala sa imong pulong Ginoo. Lord, iining kabuntagon ako pasalamat dako kanimo sa maong kahigayunan Ginoo na kami tanan nakabati sa imuhang mga buluwanong pulong Ginoo. Og Lord, sa amo ang panagbulag-bulag karon nga buntagon ikaw maga-bless sa matag usa ka kinabuhi Ginoo, ikaw maga-proteksyon sa matag adlaw sa mga panginabuhi, ikaw magalig-on Ginoo, ikaw magahilayo sa mga sakit baladianan sa matag usa ka
kinabuhi namo Ginoo. O ang tanan Lord akong ginabalik ang mga pasalamat sa dungol sa pangalan ni Jesus. Amen. Yes, I love you with the love of the Lord, and I can see